Sama sa panahon, nag-uwan usab og 74.8 milyones ka pesos nga proyekto gikan sa Kapitolyo didto sa lungsod sa Carmen niadtong Lunes, Pebrero 28. Wa makapugong ang bating panahon ni Gobernador Gwen Garcia, uban ang mga bukal nga sila si Red Duterte, Kerry Shimura, Yolanda Daan, Jonky Owano, Christopher Barrecuatro ug Miguel Magpale sa pag-inaugurar o pagsubo sa 26.2 milyones pesos nga Phase 2 sa Barangay Road Concreting Project sa Barangay Triunfo, 13.8 milyones pesos nga Phase 3 sa Dawes Triunfo Provincial Road Section, 21.4 milyones pesos nga Phase 3 sa Ipil Provincial Road Concreting Project o giinagurahan usab ang 13.4 milyones pesos nga Phase 2 sa Ipil Provincial Road Concreting Project. Bisan sa pagtutaligsik, ang katawhan sa maong lungsod nag-atanggayod sa gobernador uban ni Carmen Mayor Carlo Villamor ug mipaabot sa ilang kinasing-kasing nga pagpasalamat ngadto ni Garcia sa daghang mga proyekto nga gibubo niini sa Carmen ug karon sa pagtuman niini sa dugay na nilang gipangandoy. It's a dream come true. Makatuo rin mo matiwasing daan dire. Gym, mga covered courts, mga barangay halls, name it no, na nahatag ni Governor in just a short time of 2 years. Si Gobernador Garcia sa iyang bahin miingon nga usa lamang ang deserved sa mga Subuanon. Only the best, pinakalapad, pinakanindot, pinakabaga nga dalan basta probinsya sa Sugbo, alang sa mga Sugboanon. Labi na dinhi sa Carmen. Kay manghimo tag dalan dili alang sa karon lamang o kasamtangan. Manghimo tag mga dalan alang sa mga umaabot nga henerasyon. Nitambong usab si Gobernador Garcia sa inaugurasyon sa bagong barangay hall sa Poblacion Carmen nga proyekto ni Kongresista Duke Frasco sa 5th Distrito. Matud ni Gobernador Garcia nga mapatuman gayud ang daghang mga proyekto ug makabot ang kalambuan sa ika-5 distrito kun dunay kahiusahan. Nagkahiusa ang paglantaw, nagkahiusa ang direksyon, nagkahiusa ang matang sa panerbisyo. Nakakita na mos diferensya kay makakomparar man mo. Kung magkahiusa, pagkadaghan gayud kaayong kalambuan nga moabot. Labi na, kay kami, ang rason nga kami nagkahiusa, kay susama ang among matang sa panerbisyo. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.